Maayong Pasko ninyong tanan. Good morning, good noon. Dala ni sa afternoon. Afternoon lagi padung. Dali. Manuroy ta sa ako ang tanuman sa pikas. Sorry ta sa tanuman sa pikas ha. Okay, sorry na to. Kay Christmas man yun. Christmas time. Arita sa pikas. Okay, before after finish adto ko sa store. Ang anak nag-wait na po dito eh. Nag-wait akong anak. Nako. So, lantaw sa ta. Lantaw ta. Kasan yaw? Where is my K? Where? Maybe this one. Hindi ko. Hindi. No. Not this. Where are you? Where you are? Dito na. Asa di ay ko? Ang kani. Maybe kani. No? Di lagi. Why? Aba? Okay na. Tanuman. Okay. My garden here. Dali lang short video. Okay kayo. Short lang saron kay magdali ko adto ko sa store. So next time. Tundok di bubunan ang ano? Bato. Nakarago na. Napunos na po. Manaha na po. Nanaha na po akong tanum. Nanaha na sad. Wow. Kaya yung supa. Pagi. So next time na balik ko dito. Pag ko time. So nice kid time ground. Nice nga ground good. Perfect.